Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suliran. Ako si April Joy, 15 years old, single. Itago na lang sad ang akong address diri sa Cagayan de Oro City kay mauwaw ko ang akong suliran. Punto medikal kini. Kabahin kini sa akong suso o totoy. Aron ni sabtan, sugdon ko sa akong pagkadalaga dihan 13 anyos ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, ngano di ay murag may bukol yung akong tutoy. Unsa? Si bukol oy. Murag gahi ba? Gahi ba, ma? Atong tanawon be. Ayaw lang, mauwaw ko. Baya siya, mauwaw pa. Nga inahan man ko nimo. Uy, sukas gamay pa ka. Kita na ko ana nya karon mag-uwaw-uwaw ka. Mauwaw lagi ko, ma. Ay lang nag-iisag imong blouse god. Hikapon ko lang. Asa mang tutuyan nimo be? Ang wow ang tuo. Ang duha. Oh, ang duha? Oh. Uy, namukol ka na uy, April. Ha? Namukol ko, ma. Unsa man na? Ay kanang magsugod na kog dako ang atong suso kay madaga ka na. Ha? Madalagan ako? Kauwaw. Anong mawuman ka? Naato man tantanang babae paingon diha. Madaga man gyud ta. Mong ampingin ang suso mo. Kung tutoy nimo ba, likaying mabangga ka og gahi nga butang kay makadaot na sa atong mga suso ha. Unsa? O kung reglahon ka na unya, sultihi ko kung reglahon ka na aron matudluan tagas angay nimong buhaton na ba, April? Oh, hala. May dugo ang akong underwear. Mao naman siguro na ang gingon ni mama nga nadalagan ako. Hasulaan ni, uy. Di ko ganahan nga madalaga. Ni anang baya og dako sa dang akong tutoy. Dili ko ganahan yan mo dako ni siya. Asa ganito akong jacket, uy. Magsapa ko jacket. Kaya di ko ganahan nga maklaro ang akong tutoy. Nga di ka magsige ka mag-jacket-jacket bisan udto April? Kainit aron? Nga mag-jacket-jacket ka? Sagdi lang gud kuya. Ganahan man sad ko ini gud. Akay gitagwa-tagwa ano? Nga sige ka mag-jacket-jacket? Wa, uy. Taguan gud tao. Nya, ano mag-jacket-jacket man ka? Ina na siyang ganahan ra ko. Ganahan. Sos Jefferson, nadaga na ka ng manghod mo. Ay, nadalaga na din siya. May tutoy na siya, ma? Mama sad, uy. Mo din na may jacket-jacket siya kay hadlok na yung maklaro yung tutoy. Kaya nga man na yung maklaro na yung tutoy. Mawaw ka? Ano mawaw man ka? Tumboy ka? Kuya baya, takan ang ginrag istorya. Kung ganahan ko mag-jacket, tumboy na. Ano man ang mga tumboy? Murag sigurli ba? Ato silingan. Hala no. Magbako-bako gina siya siyang buko-buko aron di maklaro yung tutoy. Ang uban pagani anak eh, magbutang ba sila mga ng pading, butang ng laguma. Dayon, pito nang ilang tutoy aron dili gid maklaro. Hala no. Oy, April, ayaw ana ha, makadaot ba yan na? Di man gud ma. Wa man ko magingon ana pares ni girly. Ganahan nung lagi ko mag-jacket kay init-init. Maragi ka ganahan April. Ang uban mas ganahan gid nga mag-aircon no, magamit og electric fan. Pero ikaw ganahan ka ginit. Bahala mo diya oy. Kloin. Sa na lang nagsungog ang manghod ni mo, oy. Pasag di na lang na siya siyang gusto. Ambot sad ini oy. Nga dili man sad gyud ko ganahan nga maklaro ang akong tutoy. Sige lang gyud ko putos anig jacket. Aron nga dili maklaro ang akong tutoy. Pero babae man gyud ko ba? Di man gud ko tumboy. Kagwapa rin ako di sa amin, oh. Babae man gyud ko. Hubuon ko ning akong jacket nga gisulob. Mag-ilis ko.
Ala, kalain. Dili lagi parehas ang gidakon sa akong duha ka tutoy. Ala, nga naman ka ni. Natinga ako, diyan nag-ilis ko atubangan sa samin. Kay naklaro gyud nako nga dili parehas ang gidakon sa akong tutoy. Ang usa gamay, ang usa dako. Maklaro na ba gyud ang ilang diferensya? Gikan adto, nisamot ang akong kauwaw. Ug wa gyud ko ilaing gisultihan ini bisan si mama nako, kay mauwaw man ko. Ug may gibati na raba ko. Unya. Agay, ngano man ni uy. Sakit man ang pikas na kong tutoy. Ay, sakit agad, uy. Naon sa mga ka ni? Tungod ka ni kay dili sila parehas o gidakon. Mao ka nga dili sila parehas o gidakon kay may diferensya ang duha na ko katutoy. Saan man hinako ini? Nga mauwa man sad kumusulti sa akong mama. April, ganun permit kang mag-jacket. Ha? Natinga na ba yata mga classmates nga nung magsigi ko na kag-jacket bisag diting uwan. Kuan, kadang, ganahan lang ko. Ha? Ganahan lang ko, God, kay mag-jacket. Kay ganahan man ko nga manginit ko ba. Ganahan ko og init. Ka-word ni mo, oy. Tagdagan na imong jacket, oy. Aron dili ka kantsawan sa mga estudyante. Bahala sila diya, oy. Di man ko komportable, good. Maong I don't care kung sa ilang isultibahin ako. Ang importante nga, komportable ako. Ha? Aray! April, ngano ka? Ngano mo lagi sakitan man ka? Gikumot na ba imong dughan? Ngano ka, oy? Una lang ko ni mag-uli, ha? Kay nagsakit man ang akong dughan. Ansa? Kasakit ka sa akong tutoy dapit sa tuo. Nga naman ka, ni. April! Uy, ngano ka, oy? Naunsa ka? Nagtuad-tuad ka man gyud ka sakit? Naunsa ka? Kuan, kanang, naanak ko, sakit akong puson. Ha? Sakit ang imong puson? Unya, ang imong dughan ng imong gigunitan? Ha? Ang akong puson ng sakit, oy. Dili dughan. Ay, ambot mong bataa ka. Nala, sige. Palitan ta kag tambal para sa dysmenorrhea. Dili, manggid ko makaako sa pagsulti ni bisan kinsa ning akong gibati. Pero nga naman nga na nagsakit manggid ka ning akong tutoy. Kung masakit akong tutoy o suso, sakit gyud siya kaayo nga magtuwad-tuwad gyud ko sa kasakit. Ako ra gyud ning gitago maskin sa akong mga ginikanan kay mauwaw man ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dili parehas ang gidakon sa akong tutoy o suso. Ang usa gamay ug ang usa dako. Unsa may posibleng hinungdan ini? Normal lang ka ni? May mga babae bagyod nga dili parehas og gidakon ang suso. Ikaduhang pangutana, kung dili man ni siya normal, unsa may tawag aning sakita? O unsa may hinungdan kung nganong naingon niini nga dili parehas ang gidakon sa akong suso? Ikatalong pangutana, usahay na ba magsakit ang akong suso nga magtuwad-tuwad gyud ko sa kasakit? Angay na ba kung moduol og doktor? Unsa man pud klase sa doktor ang akong duolon? Ikaupat o katapusang pangutana, operahanan ba ni siya? Kung operahan man, pila man sad ka ang gasto nga wala ba mi kwarta? Maparehas na ba ang gidakon ini kung maoperahan ko? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, April Joy.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga problema, kalibo, kahasol sa kinabuhi. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, usa ko ka psychiatrist, usa ko ka drug addiction specialist. Ako motambag sa mga problemang punto medical, punto emotional, behavioral, psychological, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Mamili lang mo. Pwede kaninyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. So, sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. So, nga itong magtatampo karong adlaw, si April Joy, 15 years old, taga Cagayan de Oro City. Ang problema ni April Joy, iya kang ipadala sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Dili parihas kun dili pantay ang gidakon sa iyang mga tutoy kun suso ug magsigi kini og sakit. Mao na ang gipaabot ni April Joy sa atong problema, ha? Unang pangutana ni April Joy, dili parihas ang gidakon sa akong tutoy o suso. Ang usa gamay ug ang usa dako. Unsa may posibleng hinungdan ini? Normal lang kaha ni? May mga babae bagyod nga mga dili parihas o gidakon ang boobs ang suso, no? Sa akong ikasulti, ako naman ni natubag sa pare-pareha ani nga pangutana sa una, no? Kung mahinumdum ang kanus ato, ba di pa lang dugay. Akong usabon pagingon nga ang kining breast o suso sa mga babae, di gani siya pareha kadako, no? Di gani siya pareha kadagko. Normal na gani siya, April Joy, no? Kani manggong mga babae nga nag-edad og 18 ngadto sa 13 anyos, mo na puberty age ba, no? At this age, pwede nga lahi-lahi gud ang sizes. Unya, pag abot na nimo medyo maedad-edara na ka, ma-fully develop na ni, no? Ma-fully develop na ni. Nani gitawag nato pud og juvenile hypertrophy of the breast. Og posible sad kada normal na siya, dili para kadagko. Posible sad nga simbako lang wa ko maingon nga naa, simbako lang na ay mas ang usa. Pero maalagi nang ato ginang madaling panahon ibatan na ugay ni nga doktor, no? Kay posible lang pero wa ko magtuo nga nay mas. Part ni siya sa tubo nimo ug ang imong hormonal level nga mo matter po da ang estrogen, progesterone ug ban pa mga hormone sa babae nga mukuan diha mo apekto sa gidakon sa imong suso. Kung balikon, normal ra sa babae nga dili pareha kadagko ang ilang suso. Ayaw ka hasol kay ana. Maabot ang panahon magkapareha ra na, okay? Ikaduhang pangutana, kung dili man ni siya normal, unsa may tawag aning sakita? O unsa may hinungdan nga kung naingon ko niini nga dili parehas ang dakon sa suso. Sa ako nang ginaingon, normal na, no? It will take, kung balikon ni Pearl Joy, it will take 5 years, from the onset sa imong pag-menses, sa imong pagminark pa, sa primerong panahon nga nagkadalaga na ka, nag-mens na ka, it will take 5 years before ma-fully develop ang imong breast, ang imong suso. So, ang mahitabo man gud ani magtubo ang pareha nimo nga teenager, mag-una man gud ang height. Mag-una ang height, unya gitawag na mo breast budding, unya usa pa menstruation. Mo nay more or less ang sequence, no? Pero for peace of mind, for na kay peace of mind, may daghang doktor diya sa Cagayan de Oro City. Magpa-initial check-up lang ka to rule out any mass or na ay mga growth formation dang dapita sa imong suso, no? Kanang mas dako, no? Kaysa usa. Ikatulong pangutana, usahay magsakit ang akong suso nga
magtuwad-tuwad yung ko sa kasakit. Angay na ba kong muduol og doktor? Unsa man pod nga klase sa doktor ang akong duulon? Sa ako nang ginaingon, normal na, no? Nga naay gamay nga sakit, nga kanang sakit, kanang sakit, murag kuan gina nang mupitik-pitik whatever. Kanang tinder kung imong hikapon usa pa mo sakit mo na tenderness, no? Before the menses sakit gani siya og tender, ha? Expected gina. But kung ang sakit intractable nga grabe kaayo nga magtuwad-tuwad na ka sumasa imong giingon, it's high time for you to go to a gynae doctor, ha? It's time to you to go to a gynae doctor sa Cagayan. Patanaw gina, ha? Pero kung ang sakit matolerate ra nimo, magwanta ra nimo, mamadara na part na siya sa simptoma sa menstrual cycle. Mag-mens gani expected na akong balikon nga murag na ay sakit o tenderness diyang napita, ha? Okay? Ikaupat og katapusang pangutana. Operahanan ba ni siya? Kung operahanan man, mga pila man sa kaha magasto, kay wala bagyo ko'y budget, Doc. Mapantayan ba ang gidakon ini kung maoperahan na? Magpantay na ba kung ang gidakon mag-operahan na? Dili lang ta mo dito opera April Joy, no? That not outright operation. Especially bata pa man kay ka, 15 pagod ang imong edad. You're still growing up, no? Paspas pa ang imong tubo. Please wait until nga fully develop ang imong breast, ang imong suso. Ha? Kung simbako lang, ha, pag initial check-up sa gynae doctor, na ay makita nga growth or mass diya sa imong usa nga suso nga dako, magdepende unya na sa resulta sa biopsy report. Naatay ginatawag nga biopsy report. Suta nga benign ba siya or simbako lang og malignant, no? Pero akong pagtuo lang gyud, Joy, ha, akong pagtuo lang dako akong pagtuo nga part ni siya sa imong pagtubo, no? Kay bata pa man kay ka. Ug for your peace of mind, kung magtuwad-tuwad na gyud ka sa kasakit, alarming ni siya, ha? Yuguan siya, doctor. Kung pila may magasto, depende na. Kung muduol ba ka usa ka pribado nga doktor sa Cagayan or kining usa ba ka government doctor. Okay? So, hinaot nga nakahatag ko nimong tambag, no? So, sa makausa pa, ako si Dr. Rene Obra, with my partner, Ato Nelin Batan, mapasalamaton kay mi, nagmiro mi nga stasyonan din sa tong lugar, tungod sa makanunayon ninyong pagpatronize sa mga RMN na mga programs. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Lai. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, this girl has turned into a woman. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Bohol. Ang nga matatampo nagdasingan nga Lai.
Oy! Oy, ayaw mo, ana, ha? Ayaw ninyo kinanangan ko, anak. Dili maayo ng inyong gibuhat. Dili maayo ng magyaga-yaga. Lay, anak. Dali na. Okay, class. So karon, muse sa natong butaran, ha? So ba, na may gustong i-nominate para mahim na itong muse? Sir, sir, Yes, Nel. I nominate Sir Lailani for our muse. Ako? Okay. So, kinsay mo vote ni Lailani? Anyone? Kaya kami mag-vote niya, pati Bernal. Kaya nga may umyos. As time nag-nominate niya, basta mag-vote ang kaya. Oh, nga nung mura mo kag masulubon, ha? Uy, ni ana di ay si Lailani. Maayong hapon, tiya. Maayong hapon, ma. Agi lang ko. Day, nilang tulong magsuon ba? Si Lailani mo ipinakamaot sa. Hasta kaugalingon akong iyaan. Nakasulti nga maot kong taong. Pero ako'y mahimo. Mao naman cute ni. Hinay-hinay na lang ako daw aton nga bati ko sa ilang pananaw. Lay, naapi ang lalaki nga na-crush ni mo. Ha? Binuang ka diha, uy. Nalagi. Nahinumdum ka ni Nel? Ang lalaki nga nag-nominate ni mo pagka-muse? Crush ka niya, Day. O gusto siya makikita ni mo. Mao ba? Pero sa di pa mo makita, make-upan ka na mo, ha? Pagupahan ka na mo. Sige! Okay na niya akong naong uporma. Kay si Lily man ginapagwapan ako. Ingon si Lily nga doolon lang na ako diretso si Nel. Tuara siya. Hi, Nel. Makig-istorya ko no kanako. Ha? Tinuod nga na-crush ka na ko? Ako? Makras ko nimo. Wa ka malipong og mabuang diha. Tanawar ko ng purma nimo. Murom gani kag lalaki. Nga pa'y panit nimo nga itom kayo. Nya, ninaki pag yun ang imong buhok. Kulot pag yun. Pati ani mong naong eh. Maong di may tabo nga makagusto ko nimo eh. Ikaduhan na ni kahigayon nga imo kong gipakauwawan. Salbahis ka! Uy, lagi ka na! Sobra na sila da. Huwag kikibuhat ka na utan nila. Pero permila ko nila pakauwawan. Gitawag pa ko nilang tumboy. Sukad karon. Padayonon ko ning akong porma nga mura kong tumboy. Og dili na nako tagdon ko noon sa pailay kasulti na ako. Pasagdan ako sila hangtod nga mo graduate to sa high school. Congratulations, anak. Salamat, ma. Karon nga ni-graduate ka na sa high school, wa na mang bully pa nimo. Unsa man, magbinabay ka nagporma. Naana naman ko sa kong porma ron, ma. Mao man lang gihapon. Bisag unsa pay porma na ako, bati gyapon kog naong. Na, dili ka man bati og naong. Kung imo lang tarungon ang imong porma, guwapa man ka. Basta tarungon lang nimo ang imong sinulupan. Ma, Oo, morena ka. Pero kung puti pa ka, sa tinuod lang, ikaw ang pinakagwapa ninyong tulungan managsuon. ma. Ma,
Third year college naman ko. Unsa ka kung manarbaho na lang ko, no? Ha? Naala siguro mo dawat akong trabaho maoy. Maong trabaho na lang ko. Pero dili ko diri sa ato manarbaho ma. Mangapay ko sa medyo layo din sa ato. Ikaw nak, kung unsay gusto nimo. Salamat ma. Lay, kita may close din sa trabaho, ano? Nakadisulti di mo. Unsa man na, Mitch? Gupahagin ko ni mo. Pero, wala ko lain, ha? Unsa man? Badoy kay kang manumit ay. Ha? Pero ayaw lang og kalain, ha? Dapat manggod, kamao kang mangarti. Uy, tarungon ni mo og atiman ang imong kaugalingon. Ayaw pag binadoy. Pero mao man akong naandan. Bes, pag anad na nga, dili na ingon ana imo porma. Bahalag everyday ko magsigigrimay ni mo. Basta gusto na ko nga makita ang imong kagwapa. Mitch. Pila na ko kaadlaw nga. Giusab na nako ang akong porma. Isuta ba aning dili mo yato naandan, uy. Pero, sakto man sad si Mitch. Kinahanglan nga hinay-hinay na nako atimanon ang akong kaugalingon. Angay lang sad kay about sa mga beauty products ang among trabaho. Everyone, I would like to inform you ang bago na tong assistant nining atong beauty product, Lailani. Napamuhot ko. Girl, tanawa. Nagtanaw ko mga old photos na to. Look! Look! Wala na ba ka diri, oh? Pero, look at you now. Puti na kayo ka. O maayo na kayo kang muatiman sa imong self. Nag-glow ka na, girl. Bitaw, no? Mura kay gimagic ang ako itsura ay. Lahi na kayo akong itsura sa una compared karon. Oo. Awa na lang di mo mausab, no? Kaya ka ng imong lihok nga mura kag tomboy. Hay, ambot kung mawa pa ba ni nako, Mitch. Lay! Good news! Oh, unsa man? Kaya tagan to free vacation sa tong boss. Ha, so, sa'y planin mo? Gusto kong muuli bayot. Ay, bet! Gusto kong bukoyog di mo. Sige pa! Lay, ikaw na anak? Lailani? Anak? Ma. Pa. Uy, kadako na ni mong kausaban na. Mura naman og dili ikaw. Ako ni Maoy. Og si Mitch di ay ma. Pa, akong kauban sa trabaho. Hi! Si Lily man ang naasunahan. Akong doolon. Hi, Lily. Ako ni Uy. Si Lailani. Ha? Lay? Ikaw na? Wow! Kadako na ni mong kausaban ko, day. Lay, sorry di ay sanay tapon na itong high school pa ta, ha? Sorry sa akong kibuhat nga. Kalimtan na lang to nato, Lily. Nanglabay na tong tanan, Uy. Huwag ka magdumot na ako. Ay, tuo di ay. Sa sunod adlaw pa, naatay reunion. Kinahanglan nga mo to nga ka, ha? Dungan taog adto. Oh, sige pa.
kene. Mo ni ang isulob sa iyong sa reunion. Uy, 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 uy. Dili ko ana, uy. Binabayra ka ayo na. Kiwawan ko ana, uy. Kanindot ani So, unsa man ang imong isulob, aber? Okay na ko aning jacket. Ay, ako no, naglakot ko nimo. Paduhay gid kay ka, girl. Gitinaot gid nimo da nga mag-jacket lang ka. Sagdi lang good. Balag ba doy gihapon at least na usab ang akong panit, di ba? Oo, lagi, Jai. Nakabantay sila nga nindot na kay kag panet, kay puti na kay ka. Pero, tambay gihapon ka tan-aw, no? Nawala gud, no? Lay, kita ka ng lalaki? Nainom-nom pa ka na niya. Ha? Hi. Hello. Ay. Leilani. Ikaw na, ha? Kainsulto ra kinatawan, ah. Wa pa ginagapon ka mausab nila. Nisurok uroy akong dugo ni mo. Ay! Ay! Uy! Ay! Wa gid bawa sa akong nauna ang pagkiss ni Nela. Bisag pila na kadlaw ang nilapay. Mura man gud og naikurinti nga nilatay sa akong kaugatan at higayon na. Feeling na ko, murag babae kaayo ko. Og na-realize na ko nga nakagusto gid ko ni Nela. Ay, bet na ko ang imong pork macaron. Salamat ba yun? Kiss raman day ni Nel ang makapababay ni mo, no? Ha? Ako tatalo kiss, oy. Ay, kay sukad yun atong ihagkan kaniya. Wala! Completely babay ka na yun. Amaw. Ano pa kay ka, girl? Excuse that girl, ha? Hello, Lily? Lay, happy tanga akong kasal. Oh, mao ba? Wow! Congrats! Thank you. O gusto na ko nga ikaw ang akong maid of honor. Oh, sure! Wow! Kagwapa ni mo, day! Pagod ka masayot nga. Ako ang imong gipa-makeup ni mo. Ang ngayon kay ko. Thank you, girl. O, sige na, uy. Ato na ko kay basig malate ko. Wow, kagwapa ni Mulay. Thank you, Lily. Pero mas gwapa gid ang bride, uy. Of course. Lily? Lay? Nel? Oh, di kusog pa na nga akong kulpa. Tuod ay, nalimot kong paibaw ni Mulay. Si Nel ang imong partner karon. Ha? Lili! Excuse ha? Kagwapo niya. Gwapa kayo si Lily, no? Siya may bride. Pero abi ni Mulay, sukad pagid sa high school na to ba? Ikaw rin ang nag-inusarang muse sa akong mga mata. Unsa naman sad na? Binuang na sad? Wa pagid ka mo tagam sa akong pagsumbag nimo? Uy, seryoso ko, Lay. I'm serious. Nakagusto ko nimo. Sukad pagid sa una. Ug hagtod karon. Lay, I love you. Kung nagsulti pa lang unta ka ana sa una, wa pa lang unta ko nimo pahilaka. Dili unta ka maigo sa akong kumo. Pero abi ni Monel, I love you too. Wake up, the bed is soft and warm where we lay.
gid nato matag-an ang panahon. Ang lalaki nga nakatamay og nakapahilak nako kaniadto, mao di ay ang lalaki nga akong ikadayon. Karon, 10 years naming kasal ni Nel, og may duha nami ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga igalang, kaagi ni Lai, nga taga Bohol. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kadagalahan, this girl has turned into a woman. Ang maong kaagi, gibata ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hekain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handyumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handyumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.